Okay. So for two rounds with 5-minute summary, both sides, negative will be the first speaker. Okay, no cross-examination and no objection during summary. So magbibigay po si Pastor Rolly. And then, next topic. Okay. Okay, so proposition number 2, pamatud-an na ang tinuuhan sa United Pentecostal Church, tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya. Okay. Okay, 15 minutes, Pastor Rolly. So, salamat kayo. Natay daghan ng mga higala ng mga referensya, mga higala. Pero ang kanunay gipasikat-an ng Ginoo may naghimo sa kasaysayan. So mga tong mga referensya na gidama sa Ginoo. Ato nang i respeto o tahoro na to ang mga referensya nga ang Ginoo may nagsuwat. O karon lang atong pamatud-an nga ang tinuohan sa United Pentecostal Church tinukod ni Kristo sumala sa mga basa sa Biblia o referensya. Ang United Pentecostal Church sumala pa sa tanaw nimo Google 1945 nagsugod isa. Niabot na ta, niabot na og 125 ka mga nasod karon o ana sa 35 ka mga territories, countries and mga territories worldwide. So, pero ang atong pamatud-an sumala sa tema, dili ang unsay kasaysayan sa United Pentecostal Church. Kano ka, kung isip na tao nga nagsugod, dili na may akong trabaho ron. Ang akong trabaho, nga pamatudan, sumala sa mabasa, sa Biblia ang referensya, ang tinuohan. Ang tinuohan sa United Pentecostal Church. O dinhi ako nga ipakita ninyo ang Articles of Faith sa United Pentecostal Church. Mabasa dinhi ang tinuohan. Nga si Kristo, tumasahon, nakita ninyo, Articles of Faith sa United Pentecostal Church. Jesus Christ manifested in the flesh. Jesu Cristo nagpakatao. Mao na tinuohan sa United Pentecostal Church. Kung naa pa ko'y referensya. Yes. Libro kini sa usa ka theologian nga walis ang tawag nila sa pagtuo. Oh. Si David Bernard. Sa iyang libro, The Oneness of God, page 127, nga ngayon, nga, okay, the Son of God refers to God as manifested in the flesh. So, nabasa sa referensya. Ato tas Biblia. Nga si Kristo nagpakatao. O niya kay, Iya man hindi pirmahan nga iyang sukaton ang tinuohan sa United Pentecostal Church. Matod pa diri sa Unang Juan 4:2, ni saksi niini o nagpamatuod niini si Apostol Juan nga si Jesu Kristo nagpakatao. Unang Juan 4:2. Inyong mahibaluan nga ang Espiritu sa Dios pinagi nini. Nga ang matag usa ka Espiritu magaila nga si Jesu Kristo nagpakatao. Sumala sa Juan 18:37, si Kristo magyud ang nagtukod niining tinuohana. Juan 18:37. Og si Pilato miingon kaniya, "Hari ka ba diay?" Si Jesus mitubag kaniya, "Sumala sa giingon mo, ako hari. Og alang niini ako nagpakatao." Halas pa ka. Mao ni ang akong pagpamatuod. Ang tinuohan sa United Pentecostal Church, gitukod ni Jesu Kristo. Siya mismo ang nag-ingon, "Ako nagpakatao." So mao na, kadiyot na kayo, barog na yun. Kay daan maguning nagbarog. Daan nagbarog. So kung na may mga pangutana, bahin og kinsay nagtukod, wa jud ko naghisgot. Kay di man na mao'y tema nako. Ang tema ako dili nga ipamatud-an. Ang tema nga ako ipamatud-an ang tinuohan sa United Pentecostal Church. Mao'y tinukod. Pamatud-an nga ang tinuohan. Picture, picture. Sa United Pentecostal Church. Wa ko moingon nga tinuohan nga United Pentecostal Church. Okay, behave sa mga audience nato, pahinumdum nato, mga igsoon nga mag-behave lang ta kay mao man ang ato nga nasabtan. Di Sa una pa. Okay. Okay, continue. So, So mao na. Mura maglingag ang Ginoo, hilo man. Yung ana, mga igsoon, ang akong pagbabarog karon. Kadiyot ra kaayo ni. Kay hapon na po. Hapon na po. So ang atong oras 8 minutes. O kini maong tinuohan nga amo ang gibarugan, amo ang mga igsoon nga ginasangyaw. Wala ni naggikan kang Parham. Matod nagilitok ni nina ang Parham. Wa kani ko kaya. Wa mi mag-ila na. Gikan jud ni mismo sa tinuohan sa mga apostoles. Ato nga basahon ang Unang Timoteo 3:16 kay naay ning singgit nga bot-bot. O dili malalis nga dako gayod ang tinago sa atong tinuohan. Ang Diyos nadayag diha sa lawas. Ingna ko no otrog botbot. Mga igsoon, mga higala o mga igsoon ining kahaponon. Akong napamatud-an. Sumala sa mabasa sa Biblia o sa referensya nga libro ini ngalan og David K. Bernard nga iha pod nga git pamatud-an nga insakto na nga pagtuo nga kanang si Kristo nagpakatao. Nagpanikad na sila nga i-cross-examine ko. So, mura man og daan na ning hangyo. Atoa na lang siguro ning oh, ano te. So ako na lang i-cut ang akong oras kay gawas nga hapon na unya napamatud-an na mapot. So, sa oras, pila ka oras? Okay, Mr. so Moderator, ako na lang i wave ang oras nga nabilin kay ano man, dali ra man gud mo barog. So atong respetuon ang rights ni Pastor Laugan nga iyang giwave ang iyang remaining time. So kung mao ka na, mo proceed kita sa atong 15 minutes cross examination. Reverend Father Gitgano, proceed. Unang pangutana. Niingon ka kaganina nga ang imong tuhuan ang kasaysayan nga sinulat sa Dios. Pangutana, nadala ba nimo ang kasaysayan nga sinulat sa Dios? Ah. Ang Biblia. Eh, tubaga. Tubaga. Na-record din nga basahon nga ang Ginoo nagsulat og napulo ka sugo. Og gisaysay nila. Kasaysayan nga gisulat sa Dios. Di akong dala. Ah, usaon man nimo, der. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kana bang mga libro nimo diha kasaysayan na sa Dios? Dili. Kung maghisgot og saysay sa Dios, history sa Dios na ay uban din nga kasaysayan nagisgot sa Dios. Napoy uban nga di po Dios gisgutan. Sa ato pa, dili na kasaysayan sa Dios. Kanang Biblia, makaingon jud ta nga mensahe ni ang saysay ni sa pulong sa Ginoo nga rin nato. Pero uban ani, parehaning ethics, ethics, nakoy rules of order diri nga libro, mga saysay ni sa tao, mga business nga mga ethics. Sunod pangutana. Karon ni gamit magka Google. Tinuod ng Google sayop na. Sayop siya kon ang iyahang mga gipamatud-an sukwahi sa pulong sa Dios. Pero sakto siya kon nagdapig sa Dios. Sunod pangutana. Kinsa may mo decide nga sakto o sayop? Ikaw lang or ikaw lang ang mo decide nga sakto or sayop? Yes or no? Ang tanang tao kamaong mo desisyon og sakto bag sayop. Ikaw pwede, ako pwede, kamo pwede. Mo desisyon og sakto bag sayop. Sunod pangutana. Tinuod ba imong gisulti nga nagsugod mo 1945? Wa man ko moingon nga nagsugod mi bag-o ra mi sa guhoy. Og 1945. Sa ato pa, unsa may imong giingon nga nikutlo man ka nga niadtong 1945? Ang United Pentecostal Church mao nay gihisgutan nga nagsugod 1945, pero ang atong tema, ang tinuohan sa United Pentecostal Church. Mao na nga pangutana sa sibo sa tema. Sunod pangutana. Kinsa may nagsugod ining tinuohana? Niadtong 1945. Ang akong gibasa dire, ginutana mo sa kinsa, si Kristo ang nagtukod ining tinuohana nga siya nagpakatao. Wala ko mag-ingon nga United Pentecostal Church tinuohan eh. Ang iyang tinuohan ining United Pentecostal Church nga si Kristo nagpakatao, mao'y tinukod ni Kristo. Sunod pangutana. Kay niangkon man ka nya ang United Pentecostal Church base ang imong gidada nya photocopy. Unsa man ang referensya? Kinsay nagsuwat ana? Ang ako ang tema nga hisgutan nato ang United Pentecostal Church, ang ilang pagtuo mo nang nagdako og artikulo sa pagtuo sa UPC. Oh, na. Mao na ang hinungdan nga ako ning gi-present para gyud nga wa ko na Okay, silence sa mga audience. Moderator's time, no? Ayaw sing sige. Para nga makaingon mo nga wa ko nagtumo-tumo, mabasa gyud nga mao jud na tinuohan sa United Pentecostal Church mo nang nagdako og articles of faith aron nga mabasa og ang tinuohan sa United Pentecostal Church gibasa ganina nga si Kristo nagpakatao. Mao nay akong gipamatud-an nga gitukod, dili ang UPC mo gitukod. Akong gipamatud-an ang tinuohan. Sunod pangutana. Imong gigamit ang inyong kaugalingong article. Nya kamong tinuhuan ninyo tinukod ni Kristo. Ang pangutana, sa ato pa inyo-inyo ra na. Wala kay laing referensya diha. Gawa sa inyo ha. Nagbasa ko sa Biblia. Nagsuporta si Juan. Nagsuporta si Pablo sa unang ang Korinto, unang Timoteo. Buti pasabot, dili ni amo-amo ora ang tinuohan nga si Kristo nagpakatao. Sunod pangutana. Pwede ba ihatag nimo ang specific nga teksto nga ingon ang apostoles ang among tinuhuan United Pentecostal Church? Yes, naa wala. Mr. Moderator, objection. Okay, there's a objection. What's your objection? Wa sa tema o wa pod sa akong pagpamatuod nga ang United Pentecostal Church tinukod ni Kristo. So, let's stay on topic. Sa, Ang tinuohan! Tinuohan. Ang belief! Ang belief sa United Pentecostal Church! Okay. Sa proposition number 2. Maayo man mo mo English. Belief. Sunod pangutana. Okay, next question. Mangutana lang ko sunod. Imo di ang kunon karon nga ang inyong tinuhuan may tinuod pero dili ang United Pentecostal Church. Ang among tinuohan, ang kuno nako nga tinuod, ug ang United Pentecostal Church di pod piki, tinuod pod. Sunod pangutana. Wa pa ko mahuman. Kumahuman. Bisan pag unsa diri nga pundok, Iglesia ni Cristo, tinuod na siya nga Iglesia ni Cristo, Baptist tinuod na. Dili na mga piki nga Baptist, tinuod na sila nga Baptist. Bisan pa gani ang mga bakak, di nimo na tuohan kung bakak, kung di ka mo tuo nga tinuod na nga bakak. Ang mga butang tinuod. Sunod pangutana. Kay tinuod man diay pod ang United Pentecostal Church ug ang inyong tinuhuan. Ang pangutana, unsa may kalainan sa tinuohan o sa United Pentecostal Church? Kay imo man ning gibuwag. Ang United Pentecostal Church ngala na og denomination. Pero ang tinuohan ani ang iyahang giila nga pagtuo o gipanudlo. Mao na ang kalainan sa United Pentecostal Church o tinuohan sa United Pentecostal Church. Sa ato pa, ang tinuhuan ug ang United Pentecostal Church dili mag-usa. Pangutana nako, ang inyong tinuhuan ug ang inyong simbahan dili din nagkahiusa. Nganong gitawag man mo United? Ang pagtuo o tinuohan, wa ba kuno magkahiusa sa United Pentecostal? Ang nagdaladala ang tinuohan nga si Kristo nagpakatao, mga United Pentecostal Church nagkuyog, nag-usa ra, duwa na mabuwag. Kay gibutang sa utok, gibutang sa kasing-kasing ang tinuohan, wa mabuwag. Kay wa man ni Nausa. mabuwag. Kay wa man ni mabuwag. United lagi. Kay wa man ni mabuwag diay, matud pa si mong tubag. Nganong si mong explanation perti mang buwag ah? Ang atong mabasa united, wa babasa diyang divided. Mao na nga di gyud madaan ang istorya ha. United jud gihapon kay bisan pa og naay mga punto nga dili magkaparehas, pero nagkuyog bi kay united. Sunod pangutana. Kay nagsugod matud pa nimo niadtong 1945 ni nitungha ang United Pentecostal Church. Pangutana, sa 1944 wa pa ba United Pentecostal Church? Wa pa lagi. Ang among tinuohan, wala mi gi-claim o wala mi giangkon bisag asan niyo pangitaon. Ang United Pentecostal Church, si Kristo nagtukod. I tell you, sa trick kamatuoran, mao na nga dili mi madismaya og maguol nga ingnon mi nga wa gitukod ni Kristo ang United Pentecostal Church. Pero dako na mong kalipay nga ang among tinuohan gitukod ni Hesus Kristo. Sunod pangutana, unsa man joy tinuod? Ningon ka nga dili mi maka-trace back kay 1945 ra mi. Nya karon na pud mo angkon na pud ka nga kamo ang tinuod. Objection, Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Objection. Ayaw ko pasangin liya ng mga pulong. Wala ko ulito ka. Dili ka maka-trace back. Ay, nagingon ko nga dili ka trace back sa among. Kung mao ka na nga maka-trace back Ay, Mr. kamo. Moderator, i-ruling ka. Okay. Okay, di na ta mag-object kay malangay ta. Sunod pangutana, kay maka-trace back man mo panahon sa mga apostoles, kinsa may leader ninyo sa 1945? Atras 1944. Mr. Moderator, Palaban yun. Ang tema mo ay pangutana. Sa mo nang tisbak-tisbak, mulihay magasag. Ang akong gipabarog, maoy guba. Ah, unya nganong mangutana maka ng mga dili diha ang akong gipabarog. Niingon ka, Pastor Uli, kaganina, nga maka-trace back mo. Mo nang gipaluapan ta ka kung tinuod ba imong gisulti. Naka, excuse Pangutana. me. Excuse me. Excuse me. Okay. Hele. Ang tinuohan, ang ako ang giingon nga sa apostoles. Sa ato pa, Ang UPC, ilahin na to ha. ang tinuhuan mo'y maka-trace back dili ang United Pentecostal Church. Ang United Pentecostal Church nga tao kung Dili makatrace. Ataw. Ay, di, tubag man eh, tubag man eh. Kana bang tao nga nag-angkon nga United Pentecostal Church siya? Oh, siya ang Last mo 3 back, pero minutes. kanang ngalan sa pundok, di man na kalihok, ngalan ra man na. Oh, hindi na kalihok na ngalan. Oh. Pero kanang tao, makatrace siyang asa gikan ang, mo bitaw nakatrace ko? Oh, natrace na ko nga kining tinuohan nga si Kristo nagpakatao. Gikan din sa mga apostolis. Oh. Sunod, pangutana. Nikutlo na mga kasaysayan. Niya sa akong dokumento karon ang kasaysayan Asa man kasaysayan? nga nagpadayag Pentecostalism start 1900 1906 sa Topeka, Kansas, Los Angeles, California, USA. Ang kunon ba nimo nga gikan na mo sa Amerika nagsugod? Sumala sa dokumento. Yes or no? Kanang pangutanaha akong angkonon nga wa may sa Amerika nagsugod. Magani ko kadtog Amerika. Ang pangutana nako, Pastor Uli, Ako ba yung pangutana? Ah. Kamo, gikan mo sa Amerika, sugod. Kasi na kaadtog Amerika dire. Wa may kaadtog Amerika, wa may nagsugod dito. Ang akong pangutana, mao ni ang inyong simbahan nga United Pentecostal Church started sa Amerika. Sakto ba ni sayo? Sakto na kon ang pundok ngalan United Pentecostal Church. Pero ang among tinuohan nga gipamatud-an karon, ang tinuohan nga among gipamatud-an karon, si Kristo ang nagtukod. Ang among belief, ang among belief, Sunod pangutana. maoy pangutana ang belief. Last 1 minute. Sunod pangutana. Kay imo mang giangkon nga nagsugod sa Amerika. Mr. Uy, Moderator, naabot ang Amerika. Okay. Layo na kayo ta, mahapunan tayo, di ta kauli. Ang tema, tinuohan. Okay, moderator's time according sa atong arrangement sa atong proposisyon, klaro. Pamatud-an nga ang tinuohan sa United Pentecostal Church tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia referensya. So diha ta mobase kay mao may gipirmahan. So Father Darwin, proceed sa imong question about sa tinuohan sa United Pentecostal Church. Mr. Moderator, ako pangutana mo lead sa topic. Kay ang tinuhuan nga original magsugod man sa Jerusalem. Wala nang utana kung anong nagsugod sila sa Amerika. Kasi Jerusalem man nagsugod. Tubag! Ang akong gibasa ganina sa Biblia, wa ko nag-ingon nga ang tinuohan naggikan sa Amerika. Sunod. Tubag sa Sunod. Unang Timoteo 3:16. One Ang minute. apostoles mismo ang nag-ingon, si Pablo, di malalis nga dako ang di tinago sa among tinuohan. Dito na nagsugod na nga tinuohan, wa sa Amerika. Sunod, pangutana. Sayop din ang gisulti sa maong encyclopedia. Ikaw may husto. Asay tuwa na mo ang encyclopedia o ikaw? Di pa ko moingon og sayop og di kay wa ko kadungog ko sa ingon diha. Time's up. Time's up. Okay, time out na, no. So atong palakpakan ang duha nato ka mga debaters. So human naman ang affirmative stand o ang cross examination, mo proceed kita sa negative side, 15 minutes destructive speech. Sa pagsulti ni Modre, mo start ang atong time. Salamat kayo mga pinangga nga mga igsuon. Kabantay mo, wa siya kahuman sa iyang affirmative speech. Meaning to say, lunlon, personal opinion lang ang ilang gibarugan. Kita bisan pagbabuntagan ta, daghan kayong ebidensya makapugog. Mao na nga. Moderator's time, audience, among gihangyo nga dili ta mo utter og mga bad words. Ang gi-allow lang during sa entire proceedings mao ang pag pamalakpak. So akong gihangyo nga diri usab sa habig dire sa kang Father Darwin nga atong i-maintain nga dili magsulti dinhe. So reminder na, no, dili sa pikas habig nga while nag-talk si Father Darwin, walay musulti sa inyo. Kay sa atong rules, ang pwede lang musulti ang debaters o ang moderator. The rest, ayaw na mo pag-utter og mga buot ninyong isulti. So maminaw ta sa duha ka debaters para makauli ta sa atong balay, makadala ta og nindot nga pagtulunan. So proceed. Anhi na to makita, mga kaigsunan, nga wa ta maglisod. Ngano man perting daghana ang atong referensya. Pero ang akong pinangga nga igsuon, puro opinion lang. All opinions are equal with the absence of evidence. Ang tanang opinion patas lang kung wa kay gigunitan nga ebidensya. Apan nagtindog ako karon, dala ang daghang referensya. Dili ta patas niini. Lamang kita. Og si Kristo nagtukod og simbahan. Mateo 16:18, "Busa sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Og bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog niini." Unya, unsay iyang gisulti kanina? Ang akong tinuhuan. Gibuwag niya ang iyang tinuhuan ug ang iyang simbahan. Pwede na. Ang angay, inga na ning mga pinangga na tong mga igsuon, divided Pentecostal Church. Dili na united. Mangutana na sa imong sidula, biodata nimo, unsay imong tinuhuan? Unsa may imong ibutang? Mingon na ka, "Our beliefs." Dili nimo mabuwag ang imong pagtuo sa imong simbahan kay usara na. O mismo ang ngalan sa ilang simbahan nagpamatuod na ni ana, united gani. Unya, mao na nangutana ko kaganina, dala ang dagko nga libro. Nagsugod raman ning Pentecostalism. Matud pa dinhi sa The Concise Columbia Encyclopedia 3rd edition. Dako kay nga libro. Maglisod kog pasaan ini. Page 674. Pentecostalism, fundamentalist Protestant religious movement that grow out of the holiness movement in the US. Nangutana ko kaniya, nganong nagikan man mo sa Amerika? Ang iya pong tubag, layo kayo. Unsay pagtuo nimo? Nakaadto na mig Amerika? Dili responsive. Ang akong pangutana, nganong ang inyong tinuhuan nagsugod sa Objection, Amerika? Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Kanay istorya, murag rebuttal naman. Eh, pag, eh, eh, destructive nga mga dokumento. Sama na nga, konklusyon naman ang imo. Okay, proceed to destructive. Pastor Laugan, hinumduman nato nga ang iyang roles is negative. So, ang tanan nga iyang ipangsulti, negative tanan. Ang imo affirmative. So, tugutan nato si Father Darwin nga mohuman sa iyang negative speech. Sunod. Okay, proceed. Padayon ta, mga kaigsunan. Oh, na-distract jud si Bran. Kay destructive speech man eh. Unya, dugang pa. Nganong ato ning gi-establish kay nagikan lagi ang ilang tinuhuan sa Amerika? Made in America kini. Pero ang simbahan nga gitukod ni Kristo, dong sulti ka ganina, the history of the Roman Catholic Church began in upper room in Jerusalem. Wa man gingon dito, the Roman Catholic Church began in upper room in Rome. Wala. Last one minute. Mr. Moderator, objection. Objection. Ang ako ang manggod, tinuhuan. Lahi mo ko ng tinuohan? Okay, so Ang tinuhuan, mao na siyang pwede itawag sa ngalan sa organisasyon, pero ang tinuohan, belief na siya. Nga dili pwede nga iyahan kanang i-presume kay lying man na siya. Okay. Okay, no So, presumption. bis sa atong proposisyon, gipirmahan kini sa duha ka habig, pamatud-an nga ang tinuohan sa United Pentecostal Church tinukod ni Kristo sumala sa babasa sa Biblia referensya. So Father Darwin, mauni ang inyong gipirmahan nga proposisyon. Og hinaot as negative dinhi ta mo focus sa atong topic because according to the rules of dialogue number 4, focus only to the main topic. Debaters must not go outside the agreed topic in whole proceedings. Counter objection, Mr. Moderator. So what is your Follow up counter sa- objection? Counter objection. Ako sa, Pastor. Wa ko magpamat mo rebat direct tinuhuan sa Iglesia ni Cristo. Tinuhuan sa United Pentecostal akong gi-rebut. Ganong na out of topic naman taan eh. Kung ni pamatuod pa ko nga tinuhuan sa Iglesia ni Cristo, tinuhuan sa Baptist, ang iyang objection magranted. Ang tinuhuan, mabuta ko yung tinuhuan sa United Pentecostal Church naggikan sa Amerika, wa di siya maminaw ato. Ganong mahimo naman kog out of topic kasi mo ang tinuhuan sa United Pentecostal Church. Counter objection, Mr. Moderator. With due respect sa akong co-moderator, ako hatagan siya chance nga moruling na itong imong giingon dre. Unsay masulti nimo? Okay, kaya nga atong pinirmahan man mao ang pamatud-an ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. No? Tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia og referensya. So, this distract only in this topic. So proceed ka. So kaming duha nga moderator nagkauyon nga atong sundon ang topic. According sa rules of the Okay, let's number proceed. 4 nga debaters must not go outside the agreed topic in whole Mr. and Moderator. entire proceedings. So proceed, Reverend Father Darwin. Salamat. Guba ang iyang Counter tinuohan. objection sa, Mr. Moderator. Oh, counter objection. Counter objection sa. Lahi ang tinuhuan ug lahi ang tinuohan. Na ay Cebuano English Dictionary. Mo na point nako, Mr. Moderator, lahi ng tinuohan og ang tinuhuan. Tinuhuan may ang ginaingon. Tuguti ko sa pagbasa. Oh, sige, go on. Mr. Moderator, okay ra? Okay, proceed. Okay. Diri sa dictionary, tinuhuan. Mao ni siya ang pagtuo, belief sa English. Og ang tinuohan, ideology. Kana nga tinuohan, ideology na siya. Og ang ideology, gitan-aw na to dire, ideolohiya ang pagtuo nga gila. Dili kay pundok sa tinuohan. Dili pundok. So atong nakuha no Believe. ang explanation ni pastor nga ang iyang proposisyon ang tinuohan sa United Pentecostal Church. So as moderator, musubay gyud ta sa atong gipirmahan nga role. Counter Okay, objection. let's grant Mr. Moderator, counter objection. Let's grant it. Ang iyang gikutlo, ang ideolohiya, pagtuo nga giila. Unsay meaning ideolohiya? Pagtuo nga giila. Nya diri pod tinuhuan, tinuuhan o ideolohiya. Synonymous ra. Synonymous. Managlahi ang pulong, mao ra ang kahulugan. Dili synonymous. Kay lahi ang pagtuo nga gila og lahi ang belief og ideolohiya. So mao na nga ang gigamit nato, gipabaro, gipirmahan nako, tinuohan man, tinuohan gamita. Oh. Tinuohan gamita. So, ironing. Okay, let's So, grant it to in order to proceed. Clarification, no? Clarification. Para mag-abot ta tanan, para mag-abot ang duha ka habig, unsa man gyud pagsabot ninyo sa tinuohan? Pundok, relihiyon, or pagtuo sa usa ka pundok? Kinahanglan nga mag-abot ta dinhi kay kung di ta magkaabot, dili gyud ta maka-proceed sa maayong destinasyon niining atong proposisyon. Mr. Moderator, para mag-abot ta, kato na, According kang Pastor Laugan, ang iyang tinuohan mao ang gituohan sa usa ka pundok. Sa imo po, Reverend Father Darwin Gitgano, unsa man po ang Synonymous tinuohan ra na. sumala sa imong pagsabot? Dili na siya mabuwag. Kay kung doon na kay reliyon, doon na kay gituhuan. Lisod pa kay kag ang tawag ana kung may pagtuo, atheist. Oh, sa- Okay. Mao na nga di siya mabuwag. So, Mao okay na na nga divided na ni. So, Di na okay na. united. So, Pastor Laugan, kumporme ba ka niadtong giingon ni Father nga ang tinuohan dili magtuo sa imong gituohan o kanimo nga nagtuo? Di, Mr. Moderator, kay ngano, ako may nagpabarog. Unya ang akong stand mo iyahang basihan. Dili ang iyahang kaugalingong panabot mo basihan. So kang akong tinuohan nga gipasabot, nga kanang belief, set of belief nga gi set nga mga pagtuo, mao na ako ang ipasabot kana mo iyang atakihon. Dili ko pwede nga iyang atakihon sa dili mao ya akong gibarugan. Okay. So kay dili man System of belief. mo konforme si Pastor Laugan, so objection overruled. Masustain. So bayon yun nato ang rules nga napirmahan. Ang gituohan, dili ang pundok, kun dili ang gituohan sa usa ka pundok. So Reverend Father Darwin Gitgano, na kay remaining 11 minutes. Proceed. Guba ang iyang gipresentar nga tinuohan sa United Pentecostal Church. Okay. Ako yung gisundan siya sa iyang referensya. Ang pagtuo ay ideolohiya. Ang ideolohiya, tinuuhan. So, sa iyang referensya, wag mo dapig niya. Ikasubo na to. Sunod. Mr. Kining iyang Moderator, no side comments. Oh, no side comments. Ako man eh, affirmative speech man eh. Affirmative speech na ko eh. Ang no side comment during question and answer. Affirmative speech. Mo komento jud ko nimo. Okay, proceed. Agwanta ha jud. Okay. Sakya na to sa way pag-uyon. Yang iyang United Pentecostal Church nga gituhuan. Mao ang tinukod sa ato Ginoo. Nagpaabot ko. Doon na sa mga tekstos Biblia. Pero wa joy gibutang dito nga ang gituhuan sa United Pentecostal Church gitukod ni Kristo. Nadungog ninyo wala? Niingon lang siya nga gitukod jud mi oy. Basta ra jud. Basta gitukod jud mi. Unsa may kalainan ni pastor sa pastor sa Baptist nga kami pod, Father, tinukod sad mi. Unya ang Iglesia ni Cristo pod kami sad tinukod sad mi. Unsa may gisuwat sa Mateo 16:18? To "I will build my church." Singular, plural. Wa siya magingon, "I will build my churches." Mao na nya ang atong pinangga nga mga igsuon nga ang ilang gituuhan. Ato na nagsakyan eh. Gituuhan. Igo ra sila nagtuo pero why ebidensya? Pito kita, ang atong gituuhan walang natutuho eh. Doon na patay ebidensya. Perting ligoon na. Di matabang bay. Is it amazing? Is it surprising? Naa day gituhuan nga way pundok. Asa ka nag-exist ang usa ka gituuhan nga way pundok? Basig makasulti ni siya ron. Ang ila, duna sila gituhuan, duna po sila pundok. Kay sa Buhat 2:47 nga iyang gibasa, tumasahon pagbalik. Nga daghan ang nagadani sa tinuod nga simbahan. Gidayeg nila ang Dios o gikaimutan sila sa katawan. Yan ang gigutlo ganina. Og matag adlaw gidugang sa Ginoo sa ilang pundok ang mga tawo nga nangaluwas. Pundok. Daghan, matud pa na libo-libo na ang na-converted sa first century nga mga apostoles. Pero ang pangutana nako ninyo, pila pa man mo kabuok? Sa ato pa ni gamay din eh. Objection, Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Di lagi pundok ang akong punto. Okay. Di lagi pundok akong punto, akong pundok ang gitunguhan sa pundok. Ayaw gawas ba? So padayon ta. Pagpabilin, Mr. Moderator. Mao bitong i-connect na to. Ah, di lagi Objection. magsilbi, Mr. Moderator, Time, no? nga ang pundok o ang tinuohan. Imong. Sige, sige. Padayon, padayon. So, Father Darwin, ato lang respetuon ang iyang posisyon. Okay. Ang gituhuan nga matuod nagikan sa Jerusalem. Ang ila kay gituhuan gikan sa Amerika. Atong basahon. Ay nag-object diha kay gituhuan akong gigamit. Di na ko mo hisgot og pundok. Gituhuan. Ang gituhuan nga mao ang United Pentecostal Church nagikan sa Amerika. Wala magikan sa Jerusalem. Unsay Mr. gisulti sa Ginoo? Moderator, Okay, there's objection. dili mao lagi ang iya ha. Ang gituohan ko no, ang United Pentecostal Church mo ay among gituohan. Wrong! Assumption og wrong. Ang United Pentecostal Church na ani sila gituohan, gituohan. Dili ang United Pentecostal Church mo ay among gituohan. Objection, Mr. Ang Moderator. among gituohan. Objection, Katong akong counter. Counter objection. Ah, sa- Ang sa- nasuwat dinhi dili gituhuan, tinuhuan. Lahi ang gituhuan kaysa tinuuhan. Okay. Ang gibutang pundok. dire tinuuhan, dili gituhuan. Paunahan sa ni. So, clarification. Paunahan sa ni ako. Clarification. Unsa may imong gi-prove, Pastor Laogan, ang gituohan? Kana laging tinuohan nga belief. Dili, tubag. Unsa man ang naa sa proposition, gituohan o tinuohan? Tinuuhan. Dili gituohan. Tinuohan. Ang iya mo gud kay pundok man ang Isa, iya. isa. Tubag ka sa para maklaro ta. Di sa imong proposisyon, pamatud-an nga ang tinuohan. So dili gituohan. Kay lahi Tinuohan. man ang tinuohan o gituohan. Mao tong may presensya og article of faith. Mao to ang ilang gituohan. Pero diri sa ilang proposisyon, tinuohan man, which is referado sa pundok. No. Okay, Kay okay. gawas kon ang proposisyon pamatud-an nga ang gituohan kla sakto si pastor nga mo present og artikulo sa ilang pagtuo kay ang gituohan man, pero dinhi sa proposisyon ang tinuohan man, which is referado sa United Pentecostal Church. Ito, ito. Ah, Mr. Moderator. Wait lang, kulang Ang grammar, excuse me, ang grammar tinuohan sa. Sa, sa. Okay. Tinuohan sa. Tinuohan sa. United Pentecostal. Sa. Mao lagi ang atong arrangement, dili man Ni aman, gituohan. ni aman diri o na mabasa. Ang tinuohan diri giila nga pagtuo ideolohiya. Ang giila nga pagtuo. Oh, counter objection, Mr. Moderator. Ang gigamit o gibalik-balik niya kaganina, gituuhan. Og akong gi-review, tinuhuan. Sa biodata ninyo, dunay tinuhuan. Imong ibutang dito, Roman Catholic. Catholic Church, kung Pentecostal ka, United Pentecostal Church. Dili ang imong gituuhan. Maoy tema, Mr. Moderator, maoy tema. Okay, let's- Tinuohan. Stay on the topic lang ta. So sa wag natin bawasan po, no. Wag tinuuhan lang. Basahin natin yung buong topic, pamatud-an nga ang tinuuhan sa United Pentecostal Church. Dili tinuuhan lang, tinuuhan sa United Pentecostal. So focus po tayo dito. No. So para di kita maglangan, no, kay lahi-lahi man mong definition og wa man mo mag-abot. So ang mahimo sa moderator, dili mi pwede maka-judge kay naka pirma naman mo nga tinuohan. Tapos sa kapastor, lahi ang iyang interpretation sa tinuohan o kang Father Darwin. So kinahanglan mag-abot ta dinhi karon kung madawat ba nato nga kining tinuohan og tinuohan pwede ra i-unite nato as one. Kana kung mo sugot ka, pastor, mo proceed ta. Pero kung wa ta magkasabot anang tinuohan kay lahi ang iyang pagsabot ni Father og lahi pod ang imo, so dili ta pwede magkaabot. Counter objection, Mr. Moderator. Base sa to topic, gitukod ni Kristo. Dili ang gitudlo. So, therefore, wa jud ko mo musimang. Kay ang ako diri gitukod man, wa man gitudlo. Kay kung gitudlo pa na, mao na gituhuhan. Kay gitudlo man, gitukod. Tinukod, wa gitukod. Tinukod. So tinukod siya, di siya Mr. Moderator. gitukod, tinukod. Okay. Wala, Mr. Moderator, sus me, wala ko nagama og ako ang kaugalingong kahulugan. So nakasabot ko sa imo, Naa pastor. sa dictionary. Oh. Nakasabot ko sa imong side nga ang imo diha pamatud-an nga ang tinuohan sa United Pentecostal Church of Christ. Mao na nga ang posibilidad dinhi nga pwede tang magkaabot. Kaya ang imong buot ipasabot ni ana as affirmative, mao man ang gituohan kung teaching, while ang kang Father Darwin, mao man ang pundok. So which is, duol ra gyud kayo sila og relasyon. Kay dili man pwede nga duna kay pagtuo nga wa po'y pundok nga nagtuo sa maong pagtuo. So para makaabot mo na naata sa center, no, okay nang imong giingon nga gituohan. Ang kang Father Darwin, ang pundok nga mituo sa tinuohan. So pwede ba karon nga para makasabot ta, mo proceed kita, pwede ba nga atong idugtong na lang ning tinuohan o gituohan nga ang nagtuo doon na po siya pundok sa pagtuo nga nagtuo sa usa ka article of faith? Karon, Mr. Moderator, karong time ang ako magoy nag pabarog ani nga tinuohan. Unya ang basihan niya nga bukagon kung unsay staan ako, kung unsay akong baruganan. Kung gusto niya nga madayon dagkahuman ani, iyahang uyunan nga mao na ibuot na ko ipasabot nga iyahang gubaon. Okay. So ang ako Kay mo pangutana, may tema na to. Ako pangutana ka na kung dili ka mo uyon, imo nang rights og mo ruling ko nga masustener ang imong objection. Kay dili man nato pwede ikaw may affirmative. So ikaw may nag-construct, ikaw ang nahibalo sa construction sa imong affirmative stand. So, as ruling sa moderator, i-sustain nato ang iyang objection nga subayon yun nato ang arrangement dinhi sa atong proposisyon. So Father Darwin, og mao ba po na imong ruling? Okay, yes. Kaming duha Padayon nga moderators nagkauyon nga ato lang yung subayon ang napirmahan base sa presentation ni Pastor Laugan nga ang gituohan sa United Pentecostal Tinuohan. Ah, correction lang, tinuuhan. Ang gitukod ni Kristo. Tinuuhan, sir. Tinuuhan lagi. Dili gituuhan. Tinuuhan. Padayon ta. Okay. Proceed. So padayon. Salamat, Mr. Moderator, salamat. Padayon ta. So ang tinuod synonymous ra mo guna. Mao na nga nangita lang jud siya gamayng kuti. Ngano man, wa naman siya ikasulti. Kita pati naghanap pa, pugnan man ta. Wala nga ay napugong kay way kurinti dire. Agwantahalan ning kamatuoran nga dala nako. Piyong lang. Ang Ang iglesia o ang tinuhuan. Balik ko na ko ha. Ang tinuhuan nga original nagikan Lucas 24:47. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod, sugod sa Jerusalem. Apan ang ilang tinuhuan, tinuhuan, dili man na mo exist kung way pundok. Mo exist na siya kung dunay grupo nga nagtuo. Mao na nga naibong lang ko, kasabot na mo. Sabta lang na, sabton lang nato. Ngano man, klaro pa na, bisag wa ka eskwela elementary, tin-aw pas utong tutok ang atong gipasabot. So imagine na ka na ibayudita nimo, ang ibutang da to sa tinuhuan. Isuwat nimo na it refers to your religion, Christian denomination. So pag padayon, ang matuod nga tinuhuan gisugo jud sa Ginoo. Sugod sa first century. Pero inyong nadungog kaganina nga 1945 lang nagsugod ang ilang tinuhuan. Objection, Mr. Moderator. Okay, what's your objection? Wa ko moingon. Tungod kay ang United Pentecostal Church dili maoy gi-point nako nga tinuohan, mao nang mali ang i-assume nga 1945 ra nagsugod ang among tinuohan. Okay, granted. Tinuohan. So again, akong gipahibaon no nga ang affirmatibo ang iyang gipresent ang tinuohan, which is according sa iyang interpretation ang teaching. So mao man to ang iyang gipresent. So as affirmative, iya nang right nga mo presentar og iyang gi-construct according pod sa iyang proposisyon nga gipirmahan pod nimo dre. So wala tay mahimo niini gawas sa pagsubay gayod sa kun unsa ang arrangement diha sa atong topic nga gipirmahan. So Reverend Father Darwin Gitgano, proceed. Once again, guba ang giingon niya nga tinuohan sa United Pentecostal Perte na Church. yung guba. Wala, Mr. Moderator, padayon ta. Sa Roma 10:15, unsaon man pagwali sa mensahe kung wala gipadala ang mga mangwawali? So, iyan na nang gisulti 1945, dili na gikan sa kong baba. Ang isda makuha ra sa iyang baba. Mao na nga sakit man jud ang kamatuoran. Gikan na niya ha, wa ko mukutlo ang nagreferensya. Nalipay gani ko kay iyang gi-mention 1945. Nya akong i-follow up sa ato pa 1944, wa pa mo. Wala pa. Mao na nga wala ko maglisod niini. Ang iyang gibuhat karon, iyang gi-divide ang tinuhuan ug ang gituhuan. Nya sisag balik-balik ka ganina, gituhuan among pamatud-an. Sa ato pa ang ilang gituhuan, matud Last ni 3 minutes. Gitukod ni Kristo. Mo na akong gi wa man jud ko mo kawa sa topic. Akong gi-prove gani nga dili sila gitukod ni Kristo. Ila ra ng pagtuo nga nito gitukod ni Kristo. Mo na gitawag og fallacy. Mo na gitawag og fiction. Unsa man ang fiction? It only exists in the mind, not in reality. Unsay fiction? Tinuod lang sa imong hunahuna, pero dili sa realidad. Ang ato dili ni fiction. Ngano man, tinuod sa hunahuna, tinuod pod sa dokumento. Akong gisundan karon. Unsa nga dokumento ang iyang gigamit? Article of Faith. Kinsa man ang Article of Faith? Sa amo ra pod. Mao na ang gitawag self-serving evidence. Pangutanon ka, kinsay nag-ingon nga gwapo ka? Ako. Self-serving. Apan kita ninyo, ang mga dokumento, dili lang dokumento akong gidala, apil na ang mga dili Katoliko nagpamatuod unsa katinuod ang atong gituhuan. Ang ilang gituhuan nagpabilin ra sa ilang hunahuna nga tinuod. Apan dili tinuod sa realidad. Nga naman ang maong gituhuan nga gisulti sa atong pinangga nga igsuon, tinukod lang kini og tao. Ang matuod nga gituhuan nagsugod sa Jerusalem, gipamisyon ni Kristo ug naabot kini sa Antioquia. Asa naabot? Sa Antioquia. Unsa may tawag sa mga tao nga naa sa Antioch? Antiochian. Last 1 minute. Hingatugon, Antiochian. Dito sa Antiochian, sa Antioquia, sa Buhat 11:26, sa dihang nakit-an niya si Saulo. Gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakig-uban sa mga magtutuo diha sa simbahan o gitudlo nila ang daghang katawhan. Og sa unang higayon, ang mga tinun-an gitawag nga Kristohanon didto sa Antioquia. Akong gi-search sa Google kay ganahan siya Google. Wa joy gituhuan dito nga UPC, oy. Wala jud. Wa mo exist ang ilang gituhuan dito. Ang ni-exist dito kung pananglitan og naa connected ba sila? Kung pananglitan naa. Time. Time na. Magpaabot ko. Time. Okay, time's up. So palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, so natapos na po ang speech ni Sir Darwin. Okay. So, punta na po tayo ngayon sa tinatawag na 15 minutes cross-examination by affirmative to negative. So, magtatanong po si Pastor Rolly kay Sir Darwin. Amen. Base sa kanyang destructive speech or negative stand. Salamat kayo, Der. Okay ba ka? Fight, kaya na nimo. So, una na akong pangutana. Kay ang akong pagmatuod, karimang si Kristo nagpakatao, unya nga maoy among tinuohan, sakto ba mi nga nagtuo may ining klase sa pagtuo? Dili. Ang tubag, sakto kaayo kay kami usab nagtuo niya na. Nagtuo may na, nagani mi Christmas kamuwa. Naa gani mi Christmas, pero ang uban ganahan nagbunos pero di mag-Christmas. Kamo nagtuo, kami nagbuhat. Dili lang mi nagtuo, Pastor Uli. Amo sang gipakita sa among liturhiya o nang duna mi Christmas season. Bawo lang kag duna ba mo'y Christmas season kay basig igo ra mo nagtuo. Sa Santiago 2:7, patay ang imong pagtuo nga way buhat. Ang Katoliko wala lang magtuo, nagabuhat pa. Sunod pangutana. Kay sakto man mi aning pagtuoha. Nganong ning supak man ka? Ang akong gisupak kay imong gipatuo nga ang imong gituhuan tinukod ni Kristo. Unya gitukod na tinukod ni Kristo. Wa jud kay mabasa diha nga ang gituhuan ninyo gitukod ni Kristo. Nya kasi man ang gituhuan? United Pentecostal. Ang akong gipabarong Irisa na lang ng United Pentecostal diha, gituhuan lang ibutang para masakto na ka. Ang akong gipabarog nga tinuohan sa United Pentecostal Church nga si Kristo nagpakatao, gipangutana ta ka, sakto ba mi og dili? Ingon ka, sakto mi. Ang imong trabaho unta ron ang pagsupak, pero kay Question, oyon Mr. man Moderator, ka. objection, Mr. Moderator. Lagi. Yeah, pangutana. Premise na, premise. 1 minute. Oh. Oh. Kay oyon man di ay ka nga sakto mi. Unya nganong ni supak man ka nga wala na koy question. Sunod pa, tubag. Wa gibutang sa tema nga ang ilang gituhuan nga natawo si Kristo. Wala na diha. Siya mo'y out sa topic. Wa, gibutang diha nga pamatud-an ni Pastor Ruling ang tinuhuan nga natawo si Kristo. Ngano supakon man na kung gibutang pa na diha? Wa ko mosupak ana, ako gisupak ang ilang tinuhuan. Ang akong ingon, tinuohan sa. Kinahanglan tao grammar Bisaya gamay ba? Pangutana. Tinuohan sa. Pangutana. Wa na ko'y pangutana kay uyon ka imo trabaho supak kanunta. Wala kay pangutana? Okay, wala kay pangutana. Nahuman na ang cross-examination. Dapat Oh. Nahutdag pangutana. Dapat Dapat, dapat dapat. Kami oh rebuttal. Dili pangutana. Oh. Wala kay pangutana, bro? Dapat ilargo ni rebuttal, dili pangutana. Ikaw may question and answer. Wala kay pangutana? Wa na ko'y Wala pangutana pangutana. kay ang Okay. Mayroon po, kay ma ulit tag sa'yo. Paisa, Mr. Moderator, wa ko kahuman. Wa na ko'y pangutana kay ang iyang trabaho mo supak unta namo kay sayop me. Niingon man siya nga, sakto me. Okay, so atong girespeto no ang pag-waive ni Pastor Laugan sa iyang 15 minutes cross-examination. So mo proceed kita sa atong summary. Kay affirmative man si Pastor Laugan, ang unang muhatag og summary 5 minutes si Reverend Father Darwin, dayon ang last speaker sa atong summary mao si Pastor Laugan. So, 5-minute summary. Proceed. So mga kaiksunan, eh, daog na kuno sila kay ningon kog sakto. Mao na nga sagdi lang. Nahimo silang sakto sa ilang kaugalingong hunahuna. It's still a fiction. Mao na nga wala tay mahimo, pero kung tagaan pag pagtagad lami kayo kay daghan kay mga dokumento diri. So ako nang gi-establish, mga kaigsunan, wala sila ikasulti. Pero kita perting daghana jud. Bisan pag magbinuntangay ta karon. Wa siya kahuman sa iyang affirmative speech, wa siya kahuman sa iyang cross-examination. Nahutdan! Kita, wata mahut din oy. Perting daghana ang atong katarungan. Ang iyang katarungan, sakto na mi, nidaog na mi. Ngano man niuyon na ka. Nga na gibutang diha nga ang tinuhuan sa nga na, tao si Kristo kinsa may di mo supak ana. Kita man tanan. Bisag ang mga dili Katoliko niuyon man ni ana pagkamabaw sa maong argumento. Mao na nga apan natong dokumento diri, makaigsunan, lig-on kayo. Wa naman ni objection kay 5 minutes naman ni atong basahon. Dinhi dinhi Pentecostalism, Pentecostal churches are prevalent in the developing world. They take their name from first Pentecost, when the Holy Spirit is said to have descended on the apostles as tongues of flame. The church's roots are in the work of the preacher Charles Parham. So kinsa ray nag-ugat ini? Charles Parham. Nagpaabot siya kung mangutana siya. "Father, kung di si Kristo'y nagtukod, kinsa?" Nagpaabot ko nga yan ng pangutana kay perting daghan ang libro nako diri. Nga nagpatuo, nagpamatuod nga si Charles Parham ang nagtukod sa ilang simbahan. Napay The Concise Columbia Encyclopedia edition, third edition, mao gapon Charles Parham gapon na nagtukod, dili ang mga apostoles. Mao na nga niini, mga kaigsunan, kinsa day atong pilion? Ang tinukod og tao o tinukod ni Kristo? Kamoy mag-decide ana karong adlaw. Kay kung ang Pentecostal Church mao ang tinukod ni Kristo, andam ko mohukas sa akong klerikan. Bawgo na nako. Bawgo na nako ang akong garbo. Ngano man, kining akong simbahan tinukod ni Kristo. Mao na nga, kung ang atong mga mga pinangga nga igsuon Last 2 minutes. nga mao na nga, mga kaigsunan, alkansi ta kung pilion na to ang tinuhuan nga tinukod lagtaw. Og ang Pentecostal, mga kaigsunan, tinukod lagtaw gikan sa Amerika. Why connection sa mga apostoles? Sakit ang kamatuoran, katawhan sa Dios nga niya dinhi karon. Dugangin ninyo ang first pag-search sa kamatuoran. Ni ay usa dinhi, converted pastor, Brad Paul Alima. 15 years ministro sa Saksi ni Jehova. Niya pa'y bag-o, bagong convert na to. Usa ka born again, ibalik sa Simbang Katoliko. Debater sa Iglesia Sabadista, Brad Jando Alabado. Marcelo Ahok, debater sa Iglesia sa Dios. Idol. Og si Idol, Brad JC Bisira. Gikan sa born again. Og si Brad Edgar Laugan, gikan sa Sabadista. Naghinay-hinay na ni karon pagbalik sa kamaturan ang mga igsuon na to, mga Katoliko, kaysa Katoliko pa ta, mga inosente ta sa pagtuong Katoliko. Mao na nga, with due respect sa to mga igsuon niya dinhi karon, mao na ni ang saktong kagayunan nga dubliha ang inyong pagtuon o kamo ang mag-decide kinsay inyong pilion, si Charles Parham ba o si Kristo. Kamo na itubag niya na. Mao nang si Pastor Rolly, nawad-an jud siya og mga argumento. Nakasabot ra sa ko kay bisan pag naa ko niya, sama ang among pagbati. Mahutdan ko og argumento. Ngano man Time dili na, sa time na. matuis ang kamatuoran. Okay, time's up. So we have 5 minutes summary for affirmative. Okay, last speaker, Pastor Ronnie Laugan. Palakpakan nato ang Ginoo. Praise God. Amen. So, mga higala sa nadungog natong tanan nga pamahayag, ang ato adire nga argumento napamatud-an. Og salamat kaayo nga sa first round sa iyahang pabarog, wa gyud kabasa, wa ka pamatuod, pili gyud kaayo. Og sa ikaduhang round, imbes na siya mosupak, ning uyon nun kay sakto di ay ta. Hay! Perte yung taong dauga na to ini. Mao na nga sunod gani makigdebate mo. Tan-awon ninyong tema daan. Taka-taka o mo dasmag. Aron nga di mo mga pilde, tat istadiha sa ninyo daan. So mga igsoon, salamat kayo. Ang akong anak nga nadungog nga na-convert sa Katoliko, gitawag pag pastora kuno bisag di. Diya ako pasultihon. Mayong palis sa tanan. Objection, Mr. Moderator. Bawal na. Okay, there's no objection for the rebuttal. There's no objection for the rebuttal. Bawal na. According to our rules. Mr. Moderator, There's no objection, objection. ha? So he's free to express At all dili freedom. Dili part sa programa nga dunay mohatag og personal testimony. Klaro ang atong rules sa misugod pa kita nga ang pwede lang mosulti dinhi Mayong palis sa tanan, mga Mao igsoon. Mga kog pasaylo sa tanang mga UPC kaya kung na pakaawawan ang atong tinuohan, mga igsoon. Nagpabadlong ko sa akong amahan kay ipangita lagi nako ang ilang giingon nga kamatuoran. Pero sa akong pagpangita, mga igsoon, nahibulong ko. Nagtuo, nagsimba kada adlaw sa simbahan, pero ang mga kinabuhi wala usab, mga igsoon. Ginatudluan nila ang tao sa mga bakak, mga igsoon. Imbis silang tudluan nga mahimong matarong, ilay nang gitudluan sa mga bakak og limbong. Mo na nga, mga igsoon, ayaw patudto sa Katoliko, mga igsoon. Okay. Silence. Wala ko mo object. Nga bisan sa rebuttal. Moderator's time, kinahanglan magbaton kita og maayong pamatasan. Okay, walay objection sa rebuttal. Dili makadani kanang inyong estilo. Dapat dito pa lang sa atong pagsugod ipahibaw na ninyo nga dunay ingon ni ana nga sitting. So walay So, objection sa inyong rebuttal according gidisip. to our rules. Inyong Okay. gidisip kami So, o we have the ang mabagang freedom to duot sa express mga tao. in the So rebuttal. dapat kung patas kamo ipahibaw ninyo kana kanamo nga Brad Paul, Brad Baldomino, pwede ba nga sa last summary akong patestimonihon ang akong anak? Kung inyo kanang gisulti kami, makasabot man mi sa inyo. Ayaw lang mi ilara. Kay kining inyong gihimo usa kini kadako nga pagpangilad. Ang Katoliko dili sama sa inyong estilo. Excuse me, Gusto Mr. namo Moderator. ang patas. Hilom! Excuse me. Moderator's time. Respeto. Oh, do not shout, sir. Do not shout. Ato nang tapuson Do not shout, ah. ang debate. Bilang Dili moderator, maayo. kailangan maging kampante. Hilom, hilom. Palihog ko as ay sa ani sa pastor. Ani bro, ani. Ang debater maoy mo rebuttal. Ang debater gani ang rebuttal part sa debate, ang mo rebuttal ang debater dili kay mosulti line. Asa man kuno mo makakita og debate? Unsang klase debate na? Unsang unsa nga rules? Asa dapita nga ang rebuttal pasultihan og lain? Naa din sa debate. Naa tayo na sa public speaking and Pwede ko argumentation and debate. Pwede ko Naa pa na tagay kog dokumento sa gawas nasod any books sa public speaking and argumentation and debate nga during sa time sa rebuttal lain ang pasultihon, dili ang debater. Naay mo'y kapadiga. Pwede Ay, ko motubag. Kadali, wait. Ang rebuttal, di man niya, ang mo rebuttal, ang debater, not the other person, according sa rules sa public speaking in argumentation and debate. Kung naa ka na, pastor, okay ra mo nun ta. O gusto ka, pastor, ikaw Okay, ang moderator lang magjagaw. ang dapat pong mag-kwan, sir. So, Gi-wave sa moderator is dalawa dapat lang po debate. dapat kami ni Sir Kwan. Masulti ko. So, As nagpahigayon, ani, timekeeper po dapat as nag mag-kwan lang ng time. As nag-abang sa area, as nagpahiluna sa area, I have the right nga mo plastar nga naman So, akong dito sa kargo, tayo dapat. Akong kargo ang makinaunsa may tabo. Di ko ganahan nga naay maglalis. Di ko ganahan nga naay mga suko. Kailangan po tayong magkaisa, maging payapa po tayo para maging okay po ang ating Ah, ano maging na okay lang, po ang ating bro. relasyon sa lahat. So nangyari na po lahat. Bilang moderator po ay wala na po tayong magagawa kasi natapos na eh. Hello. Ito na yung wala Tayo, naman po tayo, yun sa tayo. rules, okay? So magkaisa na lang tayo sa kapayapaan as for now kasi kung magsamok na karon dire mas grabe po ang mahitabo. So let's have peace na lang. So, At meron pa pong natitirang oras. So, tatapusin po ba ni Pastor Rolly yung kanyang speech o kwan, sir moderator? So, hindi po ang crowd ang magde-decide dahil po moderator po ang kukuan sa kapayapaan. Mr. Moderator, Mr. So, Moderator. sir moderator, ano po ang gagawin natin? Mr. Moderator, excuse me. Okay po. Sa dili pang Okay. rolling. Moderator's time. Moderator's time. So atong i-grant ang hangyo ni pastor. Nga naa may remaining time sa iyang summary. So ato lang patiwason pud siya. Oh, patiwason na lang nato mga Pila pa igsoon, ka minutes mga ang kwan. nigawas? Kalmado lang ta. Kini Pila? Dili ni kwan personal lang. So natay kwan lang 3 tama. minutes. So atong hatagan si Pastor Laogan og Sa likod sa mga igsoon. pahumano Likod lang. nato siya sa iyang remaining time. So Pastor Laogan, proceed. Okay, salamat kayo. Sa rebuttal, dili na pwede mo object. Og bawal pod mo present kag bag-ong mga Please ebidensya. keep quiet, crowd. Oh. Bawal mo present og bagong ebidensya. Ganina ra sa rebuttal nagpresent ang akong amigo si Brother Darwin. Wa ko mo pugong ang iyang gi-present bisag wala gi butang dito, gidala niya sa constructive nga speech niya. Mao na nga wala na ko sa pugngi kay bisag di na pwede unta mag-present og bag-ong mga witness. Oh, unya karon ako nang rebuttal mo present ko og witness buhi lang. Ang iyang witness libro. O ako ang witness, buhi. Di man na sayop kay witness man. Okay. Onya. Moderator's time. siya. Sir, wala na yung moderator's time So, sa rebuttal. Ang kalahian ato, brother, sa iyang pag-present dapat may object ka. Kay naaman sa atong rules, object anytime. So dili to sayop dinhi sa naghuwat bitaw ko kung mo object, object mo. Kay akong badlongon ning diri nga nag-present. Sir Moderator, So sa imong Sir, wala na pong objection sa rebuttal. So, Ha? pagbigyan na lang po natin si Pastor Rolly na magsalita para matapos na po tayo, as respect na lang po sa kanya. Okay, so Okay? So, so mao to siya ang atong gihimo nga. Mas maayos po tayo. So ang ato lang nasipyat dinhi nga wa di mo ipahibaw na nga naay laing person nga musulti. So dili Okay, na kay amo pwede sayo. man sana si Sir Darwin, pwede man siya magpasulti sana kasi wala naman po dito sa rules natin na pinag. Pero bilang respect na lang, kaya tapos na, kaysa magkagulo pa tayo dito at gusto niyo ba magkagulo tayo? Hindi naman po maganda yung ganun. No, lalo taga Bohol po tayo, kailangan na friendly po tayo, mga kapatid. Di ba? Friendly po ang taga Bohol, mga kapatid. Amen. Oh, naka-video po tayo sa buong bansa sapagkat ito po ay may naka-live at may naka-video diyan na kapag naggupot na karon, nakakahiya po tayo. So dapat, moderator, i-respect natin yung rules at kailangan tapusin na lang natin yung rebuttal para makauwi na po tayo. Para Napay 2 minutes. Okay po ba? Okay, napay 2 minutes na magsalita si Pastor Rolly. Maminaw lang ta, mga igsoon. So, magdata og duha ka daog, dili zero, pareha nila ilang giingon nga zerohan ta. Mao nang daog ta, mga higala, mag-awit ta sa atong 2 minutes. Victory is mine. Mga Pentecostal, ato ang kadaugan!